Sa ilang agalon nga nagtukaw og nangandam. Sultihan ko kamo nga magbakos siya, palingkuron sila sa kananan ug silbihan niya. Ug bulahan sila kung hikaplagan niya nga andam. Bisan kung moabot siya sa tungang gabii o kadlaw na. Ug timan ikini, kung nahibalo pa ang tagbalay kanus ang moabot ang kawatan, dili gayon siya mutugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa, kamuusap, kinahanglan mangandam, kay ang anak sa tawo moabot sa oras nga wala ninyo paabutan. Mga igsuon ang maayong balita sa atong Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Palihog maglingkod og atong paminawon ang pamalandong kagiandam sa atong mga binasa. Mukuha kita sa pamalandong gikan sa Salmo, sa makausapa sa pamilya sa ni Nanay Teresita, ang among pahisubok uban ang tibuok Sona Otso. Naglangkod kini sa mga kapilya gikan nining kapilyaha Santo Niño dari Arcastillo, NSDS, San Isidro Labrador, San Antonio de Padua, San Vicente ug San Miguel. Ang pito ka chapel ania nagahatag og pagampo karong gabiuna. Asa kutob ang atong pagsalig sa Dios. Kung sakiton na kita, kung dakdakan na kita o hilabihan kadakong problema sa kinabuhi, o kung niining higayuna, karon ang usa sa inyong minahal sa kinabuhi, mipanaw na, misalig o mituo pabagihapon kita sa gahom o gugma sa Dios, dinhi kanato. Ang kamatayon sa tong igsuon, tinuod nakapasubo gayud kanato. Dili ini ikalalis ang pagbati nga kasakit, kahingawa o pagmahay tungod kay siya mibiya na sa atong taliwala. Apan kita nga nagtuo og kabanhawan, masaligon nga ang kamatayon dili maoy katapusan sa kinabuhi. Apan kini hinuon maoy sinugdanan sa tinuod nga kinabuhing walay katapusan uban sa atong Ginoo. Ang atong salmo mao'y usa ka pagpadayag sa masaligon nga paghalad sa atong igsuon ngadto sa atong makagagahom. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan, kinsay akong kahadlukan. Kini usa ka pagsangyaw sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Usa ka pagpadayag sa paglaom nato ngadto sa Dios, kay siya man ang atong bugtong gisaligan nga mobanhaw niining atong igsuon uban kaniya didto sa langit. Atong pag-ampo nga mahitipon siya uban sa mga santos sa Dios, uban sa atong mga pag-ampo